Ay, malasa sa kong adlaw ron. Ay, nag-kick out pa ko sa kong trabahoan na. Wala naman ko ilayin pangwarta ron. Gusto may palit ako bugas na sudan ron na. Koy! Koy, nakunsa mo ka diri, Koy? Yabag na. Ngano ako may pangutanon nga, amo man yung balay diri. Ikaw may nakunsa diri. Ay, tama rin no. Nakunsa rin ko diri. Katok, ang tawanan niya eh. Naam siguro kayo mentalist order siguro? Hindi ko baka nang remember ka tong Dr. William? Dr. William? Itong puting buhok? Oo, kato ba? Katong manambalay. Baka ito nag-ayos yung mga ipon ba? O gani. Nga naman. Juan, baka nang nagpa-promo siya karon. Inyag nagpa-promo? Wamang ko sakit. Isa pa, masakit ko. Wala ko trabaho karon. Wala ko kabayad siya. Oo, gina akong tuyo diri no. Kaya wala man kay kwarta mo nang mangwarta. Karon, mato ta sila ang balay. Nga, nanasad ni. Makunsa man sa dito nga wala man tay sakit. Magkasakit-sakit gayt ano kay nagpa-promo siya karon. Unsa man day nang promoha di ay? Ang iyang promo koy, pag mapatambal ka niya maulian ka, mobayad kag 500. 500? Ah, mahal na po kaya nay. Unya gisipon ko. 500 bayad, mupalit na lang tong Joseph tag 5 rang isa. Ah, gani no pero wala pa ko naman koy. Kaya magpatambal ka dito niya, di ka maulian, mubayad siya si muha, doble, 1,000. 1,000? Matay no, kwarta-kwarta kita na ba pero saan man na ito pagduol ito magpatambal nga wala tay sakit. Ako ganyan magpasakit-sakit no, wala man ko sakit. Magpasakit-sakit ko dito niya, dili ko maulian. Ay, dili ko na jeep, murag pangpailap na imo ha. Ay na singak na, lagi mo bitay kwarta no, tara na. Di lagi ko gusto na sos. Sarin niya manit si Mano. Dali, kuy, di lagi ko ana si. Dili ko ana lagi. Ngapon dok. Oy dong, nangon sa mo diri dong. Ay dok, nagpakon siya nang pasakit-sakit. Patakaw. Ay nasakit na siya dok. Dok, kanang magpatambal ko dok ba? Oy, magpatambal? Pero wala lay kagway sakit doy. Nasakit mo na sa dok, tanawar ko diyang mata na lubong na. Uy, kini, marag kwarta-kwarta yung kanin. Kanang kuandok ba? Kanang wala ko'y panglasa, Dok. Marag nabatayan ako, di na ko gana makaon ba? Ay, wala na kayo panglasa. Binauglugito na ako ng mata kay... Namo ko'y kutsara. Ay, Dok, ayaw po lugita, Dok. Mabuta na. Sige na, Dok. Ayuan ako, Dok. Di ako kakaog mga lamig ang pagkaon ba? Mingaw na kikuglitson man, Dok. Ay, sakto, Dong. Kay karon nag-promo ko. Kung di taka maayo, ako'y muhatag sa imo. Yahoo! Tarong ito diya, masakpan ta. Ay, bala ka akong bala. O sige, magsugod na ta, Doy. Ipagawa si Mandila. Gawas si Mandila, uy. Tagala pa rin mong istorya. Ay, pagawas si Mandila. Gawas si Mandila. Ah, igawas, mugdako. Sa naman na, oy. Okay, sige ito yung sakitan ni Doy. Juan, may panglasa. May panglasa? Ah, sige, naara ni. Maura na yung sikreto ng mga may panglasa. Suka man ni Dok. Hoy, naulian na ka. Na, palpakan, magsipoy ni sukaan man ka. Re, bayad na, 500 lang, 500. Dali, lagi ba? Ya, sakto pa pag isip. 500 na, bayad na kung 100, TF. Silanan, bitin ni mo, mo pa wala ti kwarta ni mo ba? Sara. Okay, 500. Sakto ra ni. Buangan ni mo kita pa inoy na isahan ni noon.